Ay grabe day kani bitaw nga shoes day no day kay pwede kay nato ipanghambog. Kay lagi day grabe ka gwapa jud noon ni nga shoes. So inana day siya maabot sa inyo ha day no naka-box na siya ug nara pa siya sudlanan nga bag. Ug tan-awa day kung unsa ka gwapa ni nga shoes. Ay grabe day no dili jud ko maulawan sa inyo ha ani. Kay lagi kani mangong shoes sa Corolla day no day kay original from Thailand. Mo na kung quality lang inyo paitaon aning shoes sa Corolla day no is ako jud ni ikapanghambog sa inyo ha. Ug inana kanindot yang lapalapa day no day mo nang di ka mahadlok day nga madigyas ka. Ug grabe day ha day na amis tan jud ko siyang color, siyang design ug sa iyang quality. Mo na kung isa mo sa mahilig og mga rubber shoes, ayo na mo pagduduha og palit aning Corolla shoes day no day kay lagi day kamo jud makaana day no nga grabe jud puno siya kanindot. Og isa sad sa pinakaganahan ako aning shoes sa Corolla kay lagi grabe ra siya ka comfortable kay lagi soft ra ka siya sa tiil. Og nasad ni siya daghang sizes nga pwede nyo kapilian og mga color. Mo na day kung nangita gali mo rubber shoes day no nga dugan nyo magamit og sulit kay sa inyong pagpalit. So ayan na lang mo palayo day no day. So kanina lang Corolla shoes ang i-try ninyo. Kay lagi day pati ako day no grabe jud nako ka fan sa Corolla shoes. Kay nindot jud punoon ka siya og quality day no og dili ka kamahay sa iyaha. Og pwede po day kani day no sa tanang outfit na gusto nimong suoto. Og pwede sad ni pang PE sa inyong mga anak. So kung mahilig sad ka sa activities like jogging and running, so pwede sa kani nga shoes sa Corolla day kay lagi gaan ra kay siya sa imong tiil. Muna kung gusto mo ni nga shoes day no, naani sa comment section ang link og napo ni sa akong yellow basket.